New Year! Welcome 2025. Okay mga kaigsunan, ani atas sa akong channel Panglunanon. Mani panimalay sa akong igsuon, Mr. and Mrs. Wilfredo and Susan Perez. Okay. Dinhi. Dili mi nangaon og paniud to kay sa mua wala mi kahikay kay may kakulian makaigsunan. Salamat ko sa igsuon nga gi-invite me og Happy New Year sa tanan nga nagtan-aw sa ako ang vlog. Okay, mao ni ang among lamisa. Di among lamisa sa akong igsuon diin dito may langaon karon nga bagong tuig wala na ni magbasi og naigingon nga liha no, wala na no, kay gusto po nila nga magbibo, musugot ni sila karaadlaw adto sa ila kaon. Itaw mabuotan ni sila ay so na kining pamilya ubanan ni sa side sa bana ni Bingbing. Akong pagumangkon dili sila kay mingaw po sa ila, nagkatapok sila kay yang anak usa na masamong man ni Willie o ni Susan nagkatapok niyo kami bisag dili mi pamilya sa nila igsuon lang og kaduha diri lang mi kay butan lagi pagkaon og aron nga bagong tuig. Oy, naghan maligro ang taong mo na anak pun maligro nang ni dato dia. Ang tatay maligro og lihor, sa hunanay la share daw mirada. Tagaluon tanan man na. Milihor, mirada og Rogi baligyan lagi uta ma? Ha? Labot gud sila pero wa na sila inflame kay kabalita na silang nahalin ko. Sa nagabaligya? Pwede ko do. Bakit sa nagabaligya? Kanang anak sa suod ang tatay. Anak sa igagaw nilang tatay katsang. May nagpuyuan ng kapita. Magkaila. Tatay lang ng kaila kaya mo magtikanhaw. Pista. Huwag ikanhaw oy. Pasukan? Ha? suwa na pa bahinan jona dia. Wa na laklima kay Naga pila tanan la siya. Kan mirada. pagkahibaw nila, hang nanay, la share daw ang minurada. Nasa badbad ng la sirga. Badbad ang suso. Naman sila yung close nga. Agaw ang kantawon. Happy New Year. Wa na ko kanha. Kantaw anang na eskina dia. Tapi dagat dia kon? Di oy, atong bukid na. Lami nang katawon kay humayan dito. Nay maligro dia daghan. Padung ang tikira? Mo ni agihan ang padung ang tikira. Ano yung nga Tungkol so na sila ay prutas palihi no sa bagong tuig. Amo ay tradisyon sa mga Pilipino, Katoliko. Magpalihi gyud. Kini ana mi aring guwa no, guwa. Sa pagguwa. Kaya ready na mi sa pagpauli na mo sa among tagstag sa panimalay. Ang pagkatibian uli na sad kami nagpapta sa luyo kaya naman kami yung balay sa luyo no. Ano lang Balik sa bukid. Balik sa bayan sa katigbian. Ang gawang ko, Anjik. May nungbuwak ito. Ha? May nungbuwak ito. May dosa ko. Buwak? Suki. Yung model. Ay ming bibo nya kahit kawa kay mingaw. Ano ba?
Butang sa bilo. Salamat. Bye-bye. Ay, Jen. Day. Ay, kiso na. May Francet mo. Ikaw nang... Lolo, sige ka lang kayo. Natulog ka, Brihilo. Brihidalo, kay mudakan ko lang. Sabi ta ba ikaw? Kamo na sila manguli sa ilang balay sa Katigbian, Magaisonan. Okay ba? Bye-bye ninyo. Thank you for watching and please subscribe. Magaisonan. Okay, and Happy New Year sa natong tanan.